Kabalo ba ka nga walay makasulod sa gingharian sa langit kung dili siya matawo pag-usab? Kay matud pagani siyang pulong sa Juan 3 bersikulo 3 nga walay makikita sa gingharian sa Dios gawas kun matawo siya pag-usab. Busa igsuon kung ikaw nangalagad sa Ginoo ug hangtod karon wala gyapon ka na usab, sultihan ti ka igsuon nga dili ka makasulod sa gingharian sa Dios. Kung ang imong kinabuhi walay kalainan sa dihang wala pa ka nangalagad sa Ginoo, igsuon sultihan ti ka nga wala gyapon ka na usab. Ang gikinahanglan sa Dios igsuon ka usaban. Kung dili nimo usbon ang imong pagkinabuhi ug mopadayon ka sa pagpakasala, sultihan ti ka igsuon nga dili gid ka makasulod sa gingharian sa atong buhi nga Dios. Kung nagpahiuyon gyapon ka sa mga buhat sa kangit-ngit suon, dili gid ka makapahimuot sa atong buhi nga Dios. Busa igsuon karon na ang panahon nga imong bag-ohon ang imong kinabuhi aron masayran nimo ang kabubut-on sa Dios. Kay ang iyang mga pulong nagaingon sa Efeso 4:23 nga kinahanglan gayong bag-ohon ninyo ang inyong kasing-kasing ug hunahuna ug isulob ang bag-ong pagkatawo nga gibuhat sa Dios sama sa iyang dagway nga makita diha sa buhat nga matarong. Busa igsuon karon na ang panahon nga usbon nimo ang imong pagkinabuhi. Ayaw na pagkinabuhi sama sa mga walay alamag kundi magkinabuhi kita nga uyon sa kabubut-on sa Dios. Diyan lang kutob ang pulong sa Ginoo. God bless.